Pagpasalamat sa Diyos. Ikalawang Korinto Kapitulo 1 versikulo 1 hanggang 11. Gikan kang Pablo nga nahimong apostol ni Kristo Jesus tungod sa kabubuton sa Diyos. Ako ug ang atong igsuon nga si Timoteo nangumusta kaninyo diha sa iglesia sa Diyos sa Korinto, ug sa tanang mga katawhan sa Diyos diha sa tibuok probinsya sa Akaya. Hinaot nga madawat ninyo ang grasya ug kalinaw gikan sa Diyos nga atong Amahan ug kang Ginoong Hesus Kristo. Dalaygon gayod ang Diyos ug Amahan ni Hesus Kristo nga atong Ginoo. Maluloy-on siya nga Amahan, ug Diyos siya nga kanunay nga dasig kanato. Gidasig niya kita sa tanan natong mga kalisdanan, aron nga pinaagi sa pagdasig niya kanato madasig usab nato ang uban nga anaa sa kalisdanan. Kay bisan pa og daghan ang atong naambitan nga mga pag-antos ni Kristo, daghan man usab nga mga pagdasig ang atong nadawat pinaagi kanya. Kon nag-antos man kami, kinialang sa pagdasig kaninyo ug sa inyong kaluwasan. Ug kon gidasig kami, kinialang usab sa paghatag ug kadasig kaninyo aron maantos ninyo ang mga kalisdanan nga sama sa among giantos. Busad ako ang among paglaom diha kaninyo, tungod kay nasayod kami nga sa inyong pag-ambit sa among mga pag-antos, makaambit usab kamo sa pagdasig sa Dios kanamo. Mga igsuon, gusto namo nga masayod kamo nga lisod kaayo ang among nasinati didto sa probinsya sa Asya. Kay murag dili nagayod kami makaantos ni adtong panahuna, ug daw ikamatay na namo. Nakaingon kami nga mao na kadto ang among katapusan. Apan nahitabo di ay kadto aron makatuon kami nga dili magsalig sa among kaugalingon, kon dili sa Dios nga mao ang nagbanhaw sa mga patay. Giluwas niya kami sa katalagman sa kamatayon, ug luwason pa gayod niya kami. Siya lang gayod ang among ginasaligan nga magpadayon sa pagluwas kanamo samtang gitabangan ninyo kami pinaagi sa inyong mga pag-ampo. Ug tungod sa mga panalangin nga among madawat gikan sa Dios ingon nga tubag niya sa pag-ampo sa daghang tawo, daghan usab ang magpasalamat kanya.